4.6 million ka pesos nga bagong public wet market gisubhan dito sa Leon Postigo. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Lori V. Cabilin. Tungod sa pagtambayayong sa provincial government ug sa LGU Leon V. Postigo, natukod kining 4.6 million nga public wet market nga dugay nang gipangandoy sa katawhan. Sa pagtambayayong ug naghiusang tumong sa kagamhanang probinsyal ilawom sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ug sa lokal nga kagamhanan, sa katapusan nakaangko na og bag-ong public wet market ang lungsod sa Leon V. Postigo. Kaniadtong Setyembre 7 ning tuiga gipangunahan ni Governor Roberto Uy ug ni Mayor Aida Ruz Hambali ang pagblessing ug inaugurasyon sa maong proyekto. Mibalor kini og 4.6 million din kini gitukod dito sa barangay poblasyon sa nasangpit nga lungsod. Lakip sa maong proyekto ang duha ka public wet market building nga may 18 ka stalls kon pwesto, tangke sa tubig, drainage system ingon man duha ka comfort room. Kay baluan nga isip ayuda og suporta, mihatag og 2 million ang kagamhanang probinsyal isip counterpart sa maong proyekto. Gipabati ni Mayor Hambali sa iyang mensahe ang iyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Uy sa kanunay niini nga pagtabang sa lungsod sa Leon Postigo. Sumala niya nga natuman na ang usa sa pinakagipangandoy sa katawhan sa iyang lungsod. Dugang niya nga usa kini kadakong benepisyo ilabi na sa mga manindahay ug isda nga dili na magkadiin-diin aron sa pag-display sa ilang mga baligya. Mga mangingisda, dugay na kayo debate kung kaluoy kay naaraw mo anang daplin sa kalsada, mga lidya, kuya kung kayod mo, kay o mairog-irog po mo diha sa tukulo kayo sa kalsada, maunang muguyag ang pulis. So, karon naabot na yun ang inyong mipaandoy nga atong wet market, nahuman na yun, kompleto sa tubig niya, naanay tubig. Salamat kayo, pasalamat ka na ang kaning pradika sa wet market nga ana ay counterpart si atong gobernador dili ta mag-asa nga wala na kay matod pa ni gobernador basta mangayo lang makatiraw na ang mga isdaay na to mga maligyan isda dili po sila makawak kay na ay tubig na ay drainage na ay kalabayan dito sa tubig. Samtang sa mensahe ni Governor Uy iyang gipamahayag nga magpabilin kita nga mahadlukon ug maampuon sa Ginoo aron padayon kitang magpuyo nga mauswagon ug malambuon. Sa gusto ta maay atong leader, kinahanglan matarong tag makiangayon. Magpuyo diyo tas kalinaw, wala ray lain. Makahatag na to puti kalinaw ug ugma ato ra jud Ginoo. Gikan dinhi sa poblasyon Leon V. Postigo, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakalahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.